Laing hugna na usab sa Caravan of Provincial Services ang ipahigayon sa ikatulong beses karong tuiga, sugod karong Sabado. Niining higayuna, moapil pagbalik ang Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Moapil usab ang Department of Environment and Natural Resources kon DENR. Kahinumduman nga sa naunang mga caravan, adunay higayon nga miapil gayud ang DSWD ug apil pagani nga giapod-apod mao ang DSWD food packs nga kinarton. Apan sa nawahing duha ka caravan, wala nay kontribusyon gikan sa DSWD. Karong bag-o, mipasalig ang DSWD ug DENR dihang nakigtagbo ang opisyales niini kang Gobernador Gwen Garcia ni adtong Lunes, Hulyo 11. Matod ni DSWD Regional Director Shalane Marie Lucero nga oportunidad kini nila aron mapaabot ngadto sa mga nanginahanglan sa ilang mga programa. Ang DSWD mo join sa maong Caravan of Services kay makita sad nato ni nga opportunity for DSWD to also look at situations on the ground, no? So naatay ipakuyog diha nga mga kauban sa buhat aron mudawat usab og naa sila'y pangutana mahitungod sa atong programa or kung naa sila'y mga problema nga nahaaguman nga haom diri sa mandato sa DSWD ato pud nang tubagon didto. Paningkamutan usab sa DSWD nga makahatag og food packs alang sa mga PWDs. Samtang ang DENR naghanay pa sa mga serbisyo nga ilang dalon atol sa caravan. Karong ikatulong hugna sa caravan, magdala kini og mas daghan pa nga serbisyo alang sa mga sugbuanon kay gawas sa naandan nga mga medical, dental, eye check-up ug veterinary services. Aduna nay serbisyo sa pagpanghatag og legal advice, lali sa kayutaan ug uban pa. Uban sa report ni John Fredson Granada, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.